Active 20W40, Power One 10W40, GTX 20W50, mga pipila lang na nga produkto nga hangtod karon kanunay gihapon natong gamiton nga lubricant brand para sa tuang mga sakyanan. O gani, usa po di siya nga pinakakaraang kumpanya sa lubrication business. Kumusta mga kabisdak? Bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon. Ato ang tukion ang history sa kumpanyang Castrol. Og kinsa ang original nga nanag-iya niini ug giunsa niya pagsugod ang maong kumpanya. Pero bago na ta magsugod, mamalihog unta ko sa inyong suporta. Labi na ang pagpindot sa subscribe button. Og para pod mapahibaloti ka kung na ako'y bagong video nga i-upload, pinduta pod ang bell icon. Kung naapod di ay tay Facebook page, palihog na lang pod ko sa pagpalo niini. Last na lang gyud, dako pod kaayo ang ikatabang ang imong pag-like o pag-share ni ining video nato karon. Daghang salamat mga kabisdak. Castrol Limited, usa ka British oil company nga namuhat og mga lubricant product nga gamiton sa pang-industrial ug pang-automotive. Og kani gipinag-iya ni Charles Wakefield kaniadtong tuig 1899 sa ilang lugar sa Cheapside, London. Abi ninyo mga kabisdak, kini si Charles Wakefield dili lang usa ka negosyante, usa pod ay siya ka pilantropo ug kanhi Lord Mayor sa London. Sa laktod nga pagkastorya, usa ni siya ka ilado og tinahod nga tawo sa iyang panahon. Siya namatay kaniadtong January 15, 1941 sa edad nga 81. Sa wala pagasugod ang maong kumpanya, kini si Charles Wakefield nanarbaho sa siya sa kumpanyang Vacuum Oil. Sa wala nakaila sa Vacuum Oil, sila ang original nga manufacturer aning mahalon og sikat pud gihapon nga lubricating brand hangtod karon, ang Mobil or Mobil One. Pero nihawa si Wakefield ni ining kumpanyaha kay gusto na pud siyang musulod sa lubricating business. Busa, iya pang girekrut ang 80 ka empleyado nga gikan gihapon sa kumpanyang iyang gibiyaan. Ug iya kining gitrain og taas nga panahon para makuha ang sakto nga timpla para sa ilang produkto. Hangtod pag-abot sa tuig 1906, diri na nila gi-launch ang ilang produkto, uban ang ilang kumpanya nga Wakefield Oil Company. Og tingali, maupasad ni ang ilang unang brand name aning panahon na. Og pipila ka katuigan ang maong kumpanya nagmalambuon og nagpadayon pa sila sa pag-improve niini og labi na ang pag-research pa para sa ilang mga produkto. Abi ninyo mga kabisdak nga ang castor oil diin usa sa mga sangkap nga gigamit sa ilang mga produkto. Usa kini ka vegetable oil nga gikan sa castor beans. Dili na nakuha ang idea nga mamahimong usa ka brand name og nahimo kining Castrol. Og sa tuig 1960, diri na nausab ang ilang company name og nahimong Castrol Limited. Og diri na pod gasugod ang brand name nga Castrol. Pag-abot sa tuig 1966, ang kumpanya kalit kining gibaligya ug gipalit kini sa Burma Oil. Usa gihapon ka British company ug nausab na ang ilang company name ug nahimo na kining Burma Castrol. Pero pag-abot pod sa tuig 2000, kini gibaligya na pod ug gipalit na pod kini sa usa gihapon ka British company nga mao ang BP
PLC or BP Amoco PLC. Pero wala man pud nila ang brand name nga Castrol, bisag lain na ang nanag-iya niini. O gani hangtod karon makita gyapon ni nato sa merkado ang maong brand. Sa pagkakaron, naa na sila'y 284 million pounds nga operating profits ug naa sila'y 18,000 nga empleyado sa tibuok kalibutan ug 55 nga mga production plant sa mga nasod nga ilang gibutangan. Dakuan na ning kompanyahan no, pero ang pangutana nganong gibaligya kani sa founder nga pwede ra man unta niya dad-on hangtod karon, labi na sa iyang mga sumusunod nga mga kaliwat, di ba? Comment down below na lang mga kabisdak. Unya mga kabisdak, unsa man ang imong ikasulti sa video nato karon? Ug labi na sa mga regular nga ning gamit ni ining Castrol product. I-share pod na sa comment section ang inyong mga experience sa maong brand. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras ni ining video nato karon. Sa sunod na pod, lauman gihapon nako ang inyong mga suporta aron mo lambo pa ang atoang channel nga gimugna alang natong mga Bisaya. Sa sunod na pod ha. God bless.